The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 8:14-15. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the Spirit of adoption, by whom we cry out, Abba, Father. Galatians 3:26. For you are all sons of God through faith in Christ Jesus. 2 Corinthians 12:9. And he said to me, My grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Therefore most gladly I will rather boast in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Hebrews 2:18. For in that he himself has suffered, being tempted, he is able to aid those who are tempted. 1 John 4:4. You are of God, little children, and have overcome them, because he who is in you is greater than he who is in the world. Before we start our Bible study, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsatag sa kakalag kung napapakita mga sala. Kay kini mahimong babag sa atong pagabuhaton kapag tuon sa pulong sa Dios, kun dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios. Ato kining admitihan, ato kining angkunon nga nabuhat nato. We acknowledge homologeo, meaning to cite, to enumerate, to name, to acknowledge, to admit, sa binisaya. Sa laktod nga pagka-interpret niini ang imo pagsugid. Ato isugid ang ato mga salang nabuhat ng adlaw. 1 John 1:9 nakapasalig, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you face is not naming or confessing your sins. It is using your free will. Hinatag ka na sa Diyos, buot niya nga imong gamiton ka na, nga ikaw makahimog labing mayroong danong decisions tibok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nakanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Walaing manluluwas si Ginoong Jesucristo lamang. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, magampot ta karon sa hilom. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain na usab nga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Nagampo kami nga tultulan mo kami o ipatinaw klaro ang imong kamatuoran, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Salamat. Ini nga mong Bible study pinagis sa YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.
Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome now sa atong tuon ni atong tunanan nga giuluhan the Doctrine of Sin. Okay? Doktrina kini pagtuluran kini bahin sa sala. Okay. Now, ato nang nasayran nga sila si Adan ug si Eva, ang una natong ginikanan, acquired the old sin nature, pinagi sa ilang negatibo nga kabubuton. Kay there was only one sin they could commit, unsa man, ang ilang dumili, pagsalikway sa kabubuton sa Dios. Now, didto sa hardin, samtang didto sila, usa raman kasala ang ilang mahimo. Di ba? Usa ra kasala ang ilang mahimo. Unsa pa may laing sala nga posible nilang mahimo didto? Wala. Everything was perfect. Unsa may ilang buhaton nga makasala sila? Wala. Apan day usara katong ilang pagsupil sa gipasidaan sa Dios, their disobedience. There was only one sin they could possibly commit, a rejection of the will of God. So, niya nang higayon, nga nakabuhat sila nitong maong sala, unsay nahitabo. When the original sin of mankind occurred, ang hustisya sa Dios created an invisible barrier between God and man. Mao na niyang nahitabo. Justice now created the barrier. Tungod kay ang hustisya sa Dios is now the point of reference. Mao na, karon na ito makita, bisag unsaon yung paningkamot sa tao nga makaduol siya sa Dios, mapasig-uli siya ngadto sa Dios, wa gyud siya sarang mahimo. Wala o wala gayud. Kay nga naman, ato gining ipangutana ni mga naman, tungod ining ali nga gambara na. Kita nimo, mo hinungdan nga usara ka paagi aron ka makaadto makaduol sa Dios. Usara ang nagtangtang sa maong ali. Kinsa man siya? Kinsa may nagtangtang sa maong ali? Kinsa man? Of course we know who kinsa. Si Ginoong Hesukristo. Why lain? Mao nang kung gadungog ka nining atong gisgutaning higayuna, ayaw mo gamit og laing tao nga muduol ngadto sa Dios. Ayaw. Kay wa gyud na sa Biblia. Usara ka tao ang nakatangtang sa maong ali og siya mao si Ginoong Hesukristo. Now, kung daghan pa mong sangpiton diha, na wala, sangpita lang na sila. Pero labing siguro, musulti lang ko, wa, gyud mo abutan, ana. Wala. Mahimo ko, manangpit mo tamas ginhawang, hurot na lang ng imong ginhawag sinangpit. Di, gyud mo abot sa Dios anang pagiya. Di, gyud. Kay, tungod nga kapila na nato ipagklaro din usara gyud ang nakatangtang sa ali. Si Ginoong Hesukristo ra. Now, the man and woman hid themselves from the Lord Jesus Christ in the garden because there was now a barrier between man and God. Niyadtong higayon nga nago na sila ug nanawag ang Dios. Well, actually, it was the Lord Jesus Christ mo hinanawag nila. Nanawag si Ginoong Hesukristo ug Adan, asa naman mo. Pero naibahogod, si Ginoong Hesukristo diin sila, omnisciente god, omnipresente god siya. Naabog ko'y wa may bawi sa Dios. Mao bitang kinaiyan na nato karon na mura pud tag si Adan o si Eva wa may nakakita. Ag didto. And you know what I mean? Mao lagi na. Mao gyud na ang angay natong tan-awon.
Mo nang umulingi ka, uingon ka, wa may nakakita. Inumdumi dayos adan. Moingon pud kag, mura man po diay kung si Adan, no? So, nanago sila kay nganuman. Diha na sila'y nabuhat nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. O gumika ni adto unsay nahitabo. Diha na'y ali. Okay? Ang ilang pagtago dito sa hardin, ilhanan nga diha na'y ali. The love that God had for them now became impersonal love. Nawa na karon ng personal nga gugma sa Dios ngadto nilang adanog ni iba. Apan later on pagpadaan na sa Dios sa kaluwasan pinagi kang Ginoong Jesucristo sa pagpakamatay niya sa atong mga sala dito sa cross ug pagtuo nila sa gibuhat ni Kristo. Naan sila si Adan o si Iba napasiguri sila ngadto sa Dios ug dungan niya na gisuluban sila hingpit nga pagkamatarong ug busa na hibalik diha ang personal nga gugma sa Dios ngadto kanila. Nasundan niya kini atong gituki. So we can have once again God's personal love sa dihang naluwas kita sanglit suluban man ta sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Kaya bigod nimo, di man ang Diyos mo personal love niya tungway perfect righteousness. Dili. Kinahanglan na ay perfect righteousness niya sa Diyos. Aron siya maka personal love niya ng tawanan. So, di man siya maka personal love lagi tungod lang nimo. Kinahanglang nagasulob kas pagkabatarong ni Ginoong Jesucristo aron maangkon balik nimo ang personal love sa Dios. Tanawa ra gud ng pamagi ha. The sovereignty of God and the free will of man are coexistent on the earth and come together now at the cross. O sabot nato ipasabot niini. Well, naa ang cross. Ang gipahimutang sa Dios nga paagi aron ang tao mapasig-uli ngadto kaniya. Anaa diha. Ang paagi aron ang tao mapasig-uli sa ngadto sa Dios, anaa sad sa imong kabubuton. So therefore, ang imong kabubuton ug ang gipahimutang sa Dios sa kinatibukan anha magtagbo. Can you see that? Naas krus magtagbo. Mao ni paagi sa Dios aron mahibalik ang tawo ngadto kaniya. Naa sa cross. Ang paagi sa tawo aron siya mabalik ngadto sa Dios. Naa sa cross. Akong gibalik. You see, unsa may gihimo sa Dios? Nibawon na ta. Ang gihimo ni Ginoong Jesucristo pagtangtang sa barrier babag mao ni propitiation, expiation, redemption, tanan na itong atong gisgutan. Atong gisgutan ba? Now, ang tao, unsa may iyang himuon sa cross? Ibaw ka unsa? Desisyon. Okay? Paghimo lang, desisyon. You see? Nagtagbo sa cross. The ideal situation is when the free will of man meets the sovereignty of God at the cross. The sovereignty of God gave man free will to resolve the angelic conflict. Free will gave man the right to choose for himself, even in opposition to the will of God. Gawas nun man ang kahubuton, mahimo magmupili ka nga uyon o mahimo kag mupili nga supat na kinigod pong tanan tang kahimtang karon nga espiritual didto magyud ni magsugod sa pagpiling supak. Ug hangtod karon naanad tang mga taong mopiling supak sa Dios. Mangita gyud daghang pagi, daghan gyud tang mga excuses. Mao bitaw nang usahay
aron lang sa pagpapa sa una-una, aron lang sa pag-deny sa reality, na ay mga tao mutawag silang kaugalingog, mga atheist ni may mutuog Diyos, meaning, naagyo Diyos, pero di lang sila mutuog. Unsa man aron? No, bitaw usahay, mura ba ko kahilakon nga daang kataunon ba? Nagusuway ba mo ana? Kana bang mubanti mong sakit nga murag lami ihilak, pero murag lami po di katawa. Yung na akong bation o magkita kung naaning giingong atheist nga pertig yung isuga nga magbuot yung ila o muingon og di mahimo na kinahanglang why mga magtotoo din kadapita kay kana di tinuod why Dios. Now, ingnolontan ni sila kamong mga atheist, murespitar mi sa inyong pagtuo nga di mutuog Dios. Kamong mga atheist, respetuhe pod ming kining among pagtuo nga gatuog Dios. Ayaw ninyong ibuot, ayaw mig buti nga way Dios. Kay kanang inyong pagsulti nga way Dios, usa ka na kapag pakita nga naa, wala mo mutuo. Usta? Kaya kung tinuod pag way Diyos, kung wag yung Diyos, di na mo mahimong atheist. Di man na ang lalison nga way Diyos. Apan kaya namang yung Diyos, unya ang inyong kabubuton supak sa Diyos, mao lang inyo lang ning gitabunan ang kamatuoran pinagi sa inyong pag-ingong way Diyos. Bisag sa diha ninyo, kahibaw mangyud mo naabaya. Dili na ako anak. Mo nagiingon nila, bisag mo ingon mo na magbuot di ay ka namo. Dili. Ang Biblia mismo nagasulti, built-in diha nimo nga kahibaw yung kag naay Dios. Kanang mga scientists, kanang mga kuan nga muingon na sila, di may mutuo. Na sa sulod, built-in na. Dili ako igasultian na, ang Diyos mismo mo igasultian na. Built-in na to. Apan kinilag yung pagsupil sa tao ba, masupilon magyud kining tao. Di magyud mo angkon. Na po na. Total magkita. Bitaw pod. Okay? Inigsulti sa Dios nga adtos katapusan magpintahay ta nahala tanahon ta. So, free will gave man the right to choose. Naara nimo sa imo pagpili. And Adam's choice, ang pagpili ni Adan, was made against God's will. But God is not willing that any should perish. Tanawa ra gud nang impersonal love sa Dios. Sa 2 Peter 3:10 nagasulti siya diha. Kining kalibutan na pagatunawon. Apan wa pa siya magdali nga tunawon kini kay gusto gyud siyang magahatag sa kanang pinakataas nga pasensya sa tao. Nga aron ang tao makahimos desisyon sa pagbalik ngadto kaniya. Sabot mo na gisulti di 2 Peter 3:9. Impersonal love ka na sa Dios. Unsa may gisulti di sa 2 Peter 3:9, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Mo na ang impersonal love sa Dios. Mo na nga makasabot na ta, for God so loved the world. Karon umingon ka, for God so loved the world niya. Imong tangtangon ang pagbati ng pulong alab. Karon magaklaro kag bantog rang gilab sa Dios ang world. Impersonal love ang iyang gigamit diha para sa kalibutan, aron lamang ang kalibutan matagag kahigayunan nga makahimo sa unsa saktong desisyon. Right there. Now, Adam knew exactly
what he was doing when he sinned. The woman did not have a clue. Wala. Okay, atong labaso na atong gisgutan din ni bahin tulo ka dapit na diin magalublob ang sa kanatong mga tao. Una, ang gipasangil nga rika nato nga sala, imputed sin. Ikaduha, ang built-in na nang daan kanato nga sala, gitawag tawag inherent sin. Ug ang ikatulo, ang personal nga sala. Personal sin. Naon sa may gisulti des 1 Corinto 5:22. Kini na kanayon. Kay maingon nga diha kang Adan ang tanan nga matay. Maingon man usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Now tanawa ra gud na. So atong makita ang pagkahimugso din sa kalibutan is the moment of attainment of spiritual death. Gusto? Therefore, the moment nga ang bata nga ihimugso nabuhi sa physical, mamatay po siya sa spiritual. Physical birth is the moment of attainment of spiritual death. Regeneration, ang pagpakatao pag-usab, you must be born again, is the moment of attainment of eternal life. Nasabtan ba di mo na? Kinahanglan mas malipay ta kung maluwas kaysa ipagkatao. Unta ba? I mean, sa atong pagtuon ron, di ba? Ug imong tanahon, kay kung makadawat kaniya ng kaluwasan pinaagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, ang resulta karon duha na baya ang naangkon mong kinabuhi, physical o spiritual. Di pa kaanang duha ng imong kinabuhi nga niadtong pagkahimugso nimo usa ra imong kinabuhi, kay ang usa nimong kinabuhi patay. You see? So, asa man ka? Gusto kag usa ra imong kinabuhi o duha? Ana ayaw kog ing ana lang ko usa. Oh, labog ingon nila buy one take one kusog mo malit. Tanawa ra gud na. O nagusahay. Kung imo yung tan-aw ning mga kamatuoran bitaw sa Biblia, pagkagrabe gyud. Iano kayo, di ba? Basta kay klaro kayo. Maong magatawa lang yung ko. Aning ubang mga tao nga moingon og di kong tuo. Murag mas may magama ako kakuha. Muna moingon na sila. Nahala, sige. Pagkamag imuha. Now, the gospel is the good news. Gusto? Maayong balita sa kaluwasan. The gospel is the good news that the barrier between God and man has been removed. Itangtang. Mao bitaw ning isyu sa sala. Kay sala maning atong gitun-an karon na atong makita pagkalayo ras tinuod ang isyu sa sala kung maghisgot na tabay sa kaluwasan ug maghisgot tabahin sa Dios. Ang isyu sa sala layo ra kayo sa tinuod. Kay kining isyu sa sala, dili na isyu tungod sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Sabta gina. Apan atong makita nining tanan nga atong gisgutan sod ning atong higayon karon kung unsa gyud ang gibuhat sa Dios aron mawa ang isyu sa sala. The justice of God created a barrier between God and man when Adam and the woman sinned in the garden. This barrier is based on spiritual death. Every person is born behind the barrier, and the justice of God is the point of reference for all mankind. The justice of God the Father created this barrier, and only the justice of God the Father can remove this barrier. Samtagina. And He does so by the salvation work of the Lord Jesus Christ on the cross, through
the imputation and judgment of all our personal sins in human history to our Lord Jesus Christ. 1 Peter 2:24 and Isaiah 53:5 and 6. Ambot og napabay mas klaro ini nga atong gitun-an bahin ini. Napabay mas klaro nga pagpasabot may tungod sa gibuhat sa Dios alang kanatong mga tao aron kita makaangkon niya na kinabuhing walay katapusan. Alang kanako, wa nay mas klaro pa ni. Gikunis-kunis, gitipik-tipik, gikuy-kuy na gyud ning pagtuunan ini. Ang tanan nga gihimo sa Dios, ang tanan nga kahimtang sa tao. Mao nang makaingon yukog, wa na gyud tay ikapangulipas. Wa gyud tay excuse ani nga di na to magklaro ang kahimtang o mapasabot sa uban nga buot makasabot bahin dining maong kahimtang. Atong makita o atong nakita sa miyaging paghisgot pagtuon nato nining pagtulunan na bahis doktrina sa sala nga ang sala resulta kinis nahitabo sa karaang panahon dito sa paraiso sa Hardens Eden ba. Atong nakita nga ang sala nga niya kanato karon kini nagagikan pa niya itong karaang panahon ug sa duha ka pamaagi kining maong sala gidala gipas-an sa kinatibuk-an nga katawhan o sa matag usa ka tawo nga ipagkatawo nining kalibutan na. Ato na sang nakita sa miyagi ang usa ka tawo nga ihimugso dinhi sa kalibutan doon na siya kinabuhi physical. Okay? Mo nang nagalakaw-lakaw siya, nagasuroy-suroy, buhi physical. Apan siya espiritual nga patay. He is spiritually dead. Ato usam nga nakita nga ang kinaiyang makasasala ana diha kanato dinhi sa atong lawas. Sumana sa atong mga bersikulong gisgutan bahin ini og ato sang nakita nga ang original nga sala ni Adan gipasangil usab kini nganhi kanato. Gipasangil usab kini sa matag usa ka tawo may pagkataho din sa kalibutan. Ato mangong nakita ang kombinasyon ini sanglit ang tao gipagkataho din nga spiritually patay although physically buhi siya. Ang resulta niini mao nga ang kinabuhi mo'y gihatag nga ni kanato physical life, mo'y gihatag nga ni kanato apan kuyog niya ng physical nga kinabuhing gihatag kanato gihatag usab ang original nga sala ni Adan nganhi kanato. No, ato ni padayon ugma dinhi lang usa kita kutob sa paghisgot ni bahin ini. Okay? So ayaw sipyat sa pagsunod niini ugma sa atong pagpadayon magampo ta. Balaan na mga Diyos, salamat sa imong grasya nga among gipahimuslan ni adlaw. Bali kami sa among pagbubuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon kayo sa pagtuki, paghisgot, pagtuon, pagkatuon nining imong kamatuoran. Salamat nining grasya o Diyos na kinimahimong panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.